Mayong adlaw mga bata, karong adlaw ato na sa pagkakatunan ang lain nga lesson sa mathematics. Ang atong leksyon karon may tungod sa reading and writing unit fractions. Sa dili pa kita mo padayon, atong balikan ang atong nakatunan. Sabta ang mga mosunod. Lingini ang litra sa saktong tubag. Unang pangutana, asa niini ang napakita sa sikatulo o 1/3? Wasbon nako, asa niini ang napakita sa sikatulo o 1/3? A. Kaniba nga hulagway, B. Kaniba nga hulagway, or C. Kani nga hulagway. Lingini ang saktong tubag. Kaya ang saktong tubag kay letrang A. Nganuman, kay sikatulo o 1/3 atong gipangita. So, 1, 2, 3, tulo ka buok. Ug ang usa ka nila na ay color. So, napakita lang kini nga 1/3. So, sa letrang B, 1, 2, 3, 4, upat ka buok. So, dili jud siya sakto nga tubag. Sa letter C, 1, 2, 3, tulo sila ka buok, pero duha ka buok ang naay color. So, dili siya 1/3. Okay? Next, ikaduha. Asa niini ang napakita sa sikalima o 1/5? Usbon nako, asa niini ang napakita sa sikalima o 1/5? Kay A, B, C. Kilingini ang saktong tubag. Ang saktong tubag kay, okay, letrang C. Manong C man? Kay ang usa ka bituon, gi-divide or gibahin sa kalima ka bahin. O ang usa ka bahin, gikuluran. So, kini napakita og sikalima o 1/5. Ang letter B, ang usa ka lingin gibahi ka tulo ug ang usa gikuluran. So dili siya 1/5. Ang letter A, usa ka buo ka lingin nya wala siya bahina. So dili siya 1/5. Okay? So number 3. Bahina o kaduha ang hulagway. So kani nga hulagway bahino kaduha. Ug itumi ang katunga o usa ka parte niini. So ituman kuno ang katunga sa parte. So, atong sundon ang iyang instruction. So, bahino na to ang hulagway. Okay, kaduha na. 1, 2. Sunod, itumi ang katunga o sa kaparte niini. Okay. So, maghinaot ko nga nahimo usab kini ninyo. So, sakto ba inyo mga tubag sa 1, 2, and 3? Okay, very good. Wow! Kalami ana, ma'am. Yes. Usa kini kahulagway sa usa ka pizza pie. Nakakaon na ba kamo niini? Okay, daghan kini siya no. Og lami po ni siya. So usa ka pog pizza pie nga gibahin sa upat ka bahin. Ato ipon 1, 2, 3, 4. Upat ka bahin. So, akong kauno ng usa or ako lang ihatag nimo. So, pananglitan, ako nang nahatag nimo ang usa ka slice. Oh, wala na. So, unsa man karon ang sipak niini o fraction ani nga gipakita nga illustration. So, ang fraction niini kay atong denominator 4. So, atong hinumduman nga ang denominator o dagnayon mao ang numero nga makitan ubos sa bad list nga mao ang tawag kung kapilagi bahin. Kaupat man gibahin nato o sumunang 4. So, kay usara man ang akong gihatag nimo, ang atong numerator kay 1. Very good. Unsa gito ng numerator? Numerator o hiyapan mao ang numero nga makitan ibabaw sa badlist nga mao ang tawag sa bahin nga gikuha. Yes, kay usara man akong gihatag nimo, sumuo ng 1. Okay, nasabtan mga bata? Sige, ato ta sa sunod.
Gihapon ang ato ang pizza pie nga ako nang gihatagan og usa ka slice kanimo. Karon, ato siyang panganlan ang fraction o sipak pinaagi sa ngalan o pinaagi sa simbolo. So, gawas nga atong nganlan, ato pod siyang isulat ug ikaw man ang sulat nato, ato pong basahon ang atong gisulat. Okay ba mga bata? Okay, so atong sugdan. Kini nga hulagway, unsa man ang atong fraction pinaagi sa ngalan. Atong isulat. Sige. 1/4 o sika-upat. Yes, sakto mo kini ang atong pagsulat. 1/4 o sika-upat. Atong basahon. 1/4 o sika-upat. Kamoy basa. Very good. Karon atong isulat kini pinagi sa simbolo. Okay. Nakuha ba mga bata? So, ianaon ra gyud siya pagsulat sa fraction pinaagi sa ngalan o pinaagi sa simbolo. O ang pagbasa niini, 1/4 o sika-upat. 1/4. Okay? Sige, aduna ako'y lain pang mga hulagway. O, upat ka buok nagsunod na hulagway. So, atong isulat ang fraction pinaagi sa ngalan aning ikaduhang hulagway. Usa kini ka rectangle nga gibahin og ka unom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, usa ka bahin ang gikuluran. So, atong isulat karon ang fraction pinaagi sa ngalan. 1/6 o sika-unom. Atong usbon, 1/6 o sika-unom. Basaha. Okay, very good. Ato karong isulat sa simbolo. Okay, 1/6. Okay. Sige. Sa katulong hulagway, usa ka lingin nga gibahin katunga. So, ang katunga, gikuluran, ang katunga, wala. So, isulat karon ang fraction pinaagi sa ngalan. Unsa atong fraction? 1/2 o katunga. Usbon na to og sulat. 1/2 o katunga. Og sa simbolo, 1/2. Okay. Basaha. Okay, very good. Ikaupat nga hulagway. Usa ka lingin nga gibahin og katulo. 1, 2, 3. Ang usa nay color. Ang usa ka parte niini gikoloran. So, ato isulat karon ang fraction pinagi sa ngalan. 1/3 o sikatulo. Ato isulat ang simbolo. 1/3. Atong basahon. 1/3 o sikatulo. 1/3. Kamoy basa. Very good. Last nga hulagway. Usa ka rectangle nga gibahin sa 8 ka bahin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ug ang usa nga parte adunay color. So, atong isulat karon ang fraction pinaagi sa ngalan. 1/8 o sika-8. Atong isulat pinaagi sa simbolo. 1/8. Okay, basahon na to. 1/8 o sika-8. 1/8. Kamoy basa. Very good. Okay, ato karon i-apply ang inyong nakatunan. So, ang direksyon adunay tulo ka pundok sa mga bituon. Ang usa niini na abuhon ang bulok o color. Ang duha niini mga puti ang bulok. Sige, tan-aw na to. Sa letrang A, unsa man ang sipak o fraction sa abuhon nga bituon. So, muna yung gingon ganina, tulo ka bituon. 1, 2, 3. Ang usa abuhon, ang color or gray. So, unsa man ang ato ang fraction sa ngalan. Okay. Correct answer kay
1/3 o sikatulo. Pasahon ako balik. 1/3 o sikatulo. Usa ra man ang lahi o color niya. Tulo man sila ka bituon. So, ang sa simbolo, 1/3. Okay? So, letrang B. Unsa man ang sipak o fraction sa puti nga mga bituon? Okay, so, sa letrang B na ay upat ka bituon. 1, 2, 3, 4. So, ang pangutanan niya, ang puti raman. So, pila ka puti? Usa. Out sa upat. Okay, so, ang atong fraction kay 1/4 o sika-upat. So, ang fraction sa simbolo kay 1/4. Okay. So, nakuha ba? Okay, atong basahon ang mga fraction sa ngalan o sa simbolog balik. Sa letrang A, 1/3 o sikatulo. Kamoy basa. Okay, very good. Next sa simbolo, 1/3. Next, sa letrang B, atong basahon ang ngalan, 1/4 o sika-upat. Kamoy basa. Very good. Next, sa simbolo, 1/4. Okay, very good mga bata. So, base sa atong nakatunan ganina, ang matag, sipak, adunay ngalan nga tawag o simbolo niini sa pagbahin. Di ba naa ganina fraction pinagi sa ngalan o fraction pinagi sa simbolo. So, sama ra sab kini sa pagbahin sa mga pundok sa mga butang. Kay ato man siya ng bahin-bahinon ang atong mga butang. Kung pagdating po sa pagkaon, ang atong mga mama or papa, tarungon jud og pagbahin para sama o parehas nga parte ang madawat sa matag anak. Di ba mga bata? Okay. So, ato karon mga bata, ato na sang i-apply ang atong nakatunan kaganina. So, makita ninyo nga aduna na say 5 ka mga hulagway. Atong isulat ang fraction pinagi sa ngalan o fraction pinagi sa simbolo. Okay? Andam na ba mo? Sige, sugdan nato. Unang hulagway. Ang usa ka buo, gitunga. Ang usa nay color, ang usa wala. So, unsa may atong isulat nga fraction pinagi sa ngalan? Kaya atong isulat kay 1/2 o katunga. Atong basahon, 1/2 o katunga. Muusa na ang atong isulat. So, atong isulat pinagi sa simbolo, 1/2. Sunod na hulagway. Kani, kapila gibahin? 1, 2, 3, 4. Usa ang gikoloran. So, ang atong isulat nga fraction kay 1/4 o sika-upat. Basahon na to. 1/4 o sika-upat. Isulat na to pinagi sa simbol. 1/4. Ikatulong nga hulagway. Kapila siya gibahin? 1, 2, 3, 4. Kaupat gihapon. Pila ka bahin ang gikuluran? Usa ra gihapon. So, ato isulat ang fraction pinagi sa ngalan. 1/4 o sika-upat. Atong basahon, 1/4 o sika-upat. Ato isulat pinaagi sa simbolo, 1/4. Okay? Kay sunod na hulagway. Kaningalingin, gidivide sa kapila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kabahin. Pila ka parte ang gikuluran? Yes o sara. Ato isulat ang fraction pinagi sa ngalan. 1/8 o sika-8. Atong basahon. 1/8 o sika-8. Atong isulat ang fraction pinagi sa simbolo. 1/8. Okay? Last nga hulagway. Kapila gibahin? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaunom. Pila ka bukang gikuluran na parte? Isa. So, ang atong isulat nga fraction kay 1/6 o sika-unom.
Atong basahon, 1/6 o sika-unom. Ato isulat sa figure or simbolo, 1/6. Okay? Nasabtan ba mga bata? Kaya na ba musulat ug mubasa sa fraction o sipak? Okay. So, manghinaot ko na nakakaton na sab kamo niini atong lain nga leksyon karon. So, daghang salamat. Ako si Teacher Theody. Nag-ingon kaninyo, malipayong pagkaton hangtod sa sunod natong nga leksyon. Bye-bye!